Tubang ta sa kuan 100 meters na adaw diha ang fast food ninyo. Left side. Ito Left lahat side. ng area. 100 meters. Sandalo. Oo, diha ang kuan. Gusto ko lari kung gudin mo. 100 meters. Murag diri man taon niya. Diri tangan Chafin. Oh, May kan. lahang multi-purpose. Ayun na. Sintros talaga. Sikan ito. Ninyo's fast food. Yan yung passport. Oo. Minios. Ninyo. Kaya ninyo man to sa ba? Pasikunahan. Ingatan na ta. Ninyo's Food Hub. Mangutana na lang na palihog Brad John.